Dagan ka! Tunnel! Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa tanan. Karon ang ika-65 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Kumusta man ang kinabuhi ga? Pahit ra, kumbati ra. Mayo. Bisag unsa pa ng estado sa atong kinabuhi daron. Ay kalimot nga bunal ta pirmi ha. Oh, itang langay. Duha mi ka bukron. Adto na mi. Wigo. Kita lagi breeder. Tuh yang ini tuh. Kani. Sama teh. Snack sa kay murag mutsa ka baliling man. Gutom kayo. Ang kaban ako gagawin ako. Pagamay ko siya kay bangil yan tiyan. Buksan akong kauban. Lakaw man. Nahini lang taga. Atong hot-hot diri sonahan. Awahan nas mapa kung kauban. Hinihingiran tayo para ma-absent ata. Papagid. Murag naplata na kitang mata ato. Basta paabot na ta. Kan. Okay pa ka? Buga na yung babit. Stop over sa Mandiriga. Kung mariro sa gaga, you know the drill ha. Karadlaw na. Permanente. Ampo dito ha. Easy. Pero di-subscribe na ito ang taming o ginagiban. Kung kakagradlaw ang kinabuhi. Bugtaw na ga. Pero padayon rata. Bunal. Duol-duol na lang ga. Akong kauban, layo-layo pa ito. Padayon rata. Bunal. Dagan ka! Bunal! Ikaw kong ipunalan. Di ka dagan. Finish na ga. Hapit ko malimot ga. Hangtod sa sunod higayon. Hangtod sa sunod itong adagan. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, anoy out. Bunal. See you!